guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. This is me again, your friend Jelly! Jelly! Jelly delivery. Ito guys, so karong adlaw is ang atong himuon is ato ng bungkagon ang bouquet. Uy, mahimo. So guys, karon is bago pa mi ng mata. Ang oras karon is alas 8:05 sa buntag. Ay dili ang mga bata may bago pa ning mata. Kami ganimilyang nga taod-taod na kay manamig pray, manamig kukugas og plato. Nagdungag na. Bat sila dapat dire. Tuog pa sa may ka. Tanay. Si Gigi dapat. Tanay. Okay, so karon day guys is naka-desisyon na gid ko nga nakaindo mo sa akong vlog pag niagi nga dara ang atong bouquet nga laya na nating. So laya na siya kaayo na dugay na siya diha na tawa. Naka-realize ko dugayan nga lain na magi siya tanawon sa kinahanglan na siya ilabay ang buwak. Then tanaw na ko kung ma-recycle ba nako tong iyang cover bitaw. So kana yang cover pwede na ko idikit-dikit sa bungbong nga daghan kay mga design ng mga bungbong o mga marka, mga naong og tao mga siya. Murag ang bungbong is murag freedom wall. Ani magsuot-suot ang mga bata silang gibati. So mo na daghan kay mga suwat. So naka-decide na gid ko as in karon nga date November 21, 2020 I have decided nga gubo na gyud ang bouquet. No, ingon man tong namay tag ingon nga greater things are yet to come. So kung unsaon man to pag-abot sa mga bag-ong butang sa tong kinabuhi, kung ang daan nga mga butang is ato pang gitugom, di ba? Hi, say hi Jared. Say hi. Hi. Hi, di ba? Unsaon pag-abot, saan paghatag sa Ginoo sa to sa bag-o nga mga butang kung nagtigom pa ta sa mga daan. So abo gubot pa sa wala pa na ipasabot ni panglabay yun yung mga daang butang diha. Kanang dili na magamit ba? Anong mga sinina pakipadado sa dili kuno lagi pwede dili lagi kuno magdawat og kanang kuan kanang sana kuan kanang mga sinina kay panghatag kay nako nay COVID. So guys, mao to. Ilabay na ko ng bouquet basin dai napay nindot nga bouquet nga maabot sunod. Char. Now to dagikan niya. Si Miliang inta wala gid katag na ko ng bouquet since birth. Ang gihatag niya nga buwak isa ra ka buok. Isa ra pa to ka buok tulo. Basta dili gid bouquet as in ang first time yun akong hatag ng bouquet katagod si Ma'am Emma. So, ang motto akong ipakita ni Jinja ayo sa karon kay na pa may buhaton, magmahaw pa mi, nya gani na problema pa mi yun sa among isudaan kay wala pa may pagsudaan. Wala pa. Hoy, ngano nagagas sa tubig? Ha? Pagas ay. So, wala pa may pangsudaan. But nagsalig yun. Ano na-bless ko sa word gabi sa Bible study namo sa mga bata kay sa John chapter 14 verse 1 ingon ang Ginoo nga ayaw kamo kahadlok og kabalaka, salig kamo sa Dios og salig kamo kanako ingon si Ginoong Jesucristo. Dili ta ngay mahadlok ni mabalaka kay naman ang Ginoo. Yes, mulihok ta uban ang pagtuo, uban ang pagsalig nga naa jud buhaton ang Ginoo. So mao na. Keep the faith, aja. So inya na lang guys ako mo i-update kung maguba na nako or tangtango na nako unbouquet ni kung nay unboxing nay unbouquet ang cover sa bouquet. So see you later all guys, bye. So daratog sudan sa ninja tena pa manay tayo og kape guys. Hoy hawa na kape hawa na mi. Hi Jared nagplay ang Jared nagplay. Isaga nga kaya nagkubkob si Judah dire o si Ron. Hi Ron, kaya tanong niya saya mo gabi andoy kita sa Judah ganiya tanom na mo dire para ang kailangan sa yuta na ni lubi.
Ji, nagubgob. Gip, gubgobi. Uwang pa na, uy! Ma, igo ay mong kamot ana jud ha. Eh mamunga na nang lubi mo dako na nya mamunga. Na makakuan ta kaon tag butong. Laganan ka makaog butong je. Ikaw jud ganahan ka makaog butong. Tanong lubi. Ikaw ron ganahan ka makaog butong ron. Di. Wasag bulan dito. Ang ilang ring, tanaw ilang ring. Tene. Ligid. Bisa pang shout out. Tug na si Jared guys. Jared na. Ya, ada si. Ah. Ay ka dito. Ang shot siya. Okay, Raven. 1 2 3. Sablay. Tara, natanom na. Tulungan. Uy, nahiwi pa jud. Ya, kuanin na undoy bubuan man ni lubi dili. Dili na. Dili na tubo lagi ha. Ka para ikaw ay lumaki. Tara po akong talong, nanay buwak, lalo na kayang buwak. Buwak na siya. Gamay raw siyang kaang. Okay, nang buwak na ipagnyagi pero wala mo. Taas na buwak. Ini sa akin din ang mga terus pero gikaon sa ud agkuan dahon sila good patay na ji nawa ji gikaon sa ud ang mga dahon si terus dara ang ud pero namatay na siya ambot ang lain ud good kana mukaon og dahon kanang green nga ud bitaw oh caterpillar now malagbati ni gamay. Janong juda. Uy. Noon sa may kaktus andoy. Noon sa may kaktus. Uy, ning gamot ba ya? Pag ko kita nom diri nga ko ano, bisagol ako sa talong. Ji ni tubong ko ji. Ang Bombay. Nitubo ang Bombay. Yay, nitubo ang Bombay. Ya. Ya, nitubo ang Bombay juda. Yuta. Ang kaktus po doy, butang ka ng kaktus. Balik yung kaktus, kamay dila. Wala siya yuta, kamay rin yung yuta. Kuha na itong yuta, kamay. Nagkuha kong yuta. Butang na ito diri kaktus. Kaktus o yuta. Tubo deh butang shell. Wow. Talong. Nindot ba yan? Nindot ang feeling basta kita ni mo. Kita nung. Yehey. Nindot ang taring kaktus nga pang sulod ba taring siya. Butang sa lamisa pero wala man ni. Kung ano ba yan siya tubo na. Pwede man na ito hinluan doy na ibutang sa sundoy. Butangan ng mga bato. Anila na siya sa gawas kay design na.
ta sa sulod. Bye, mga so guys, ato na siyang baon. I'm so sorry, flower. It's time for you to goodbye. Goodbye na flower. Butang na ko. Tungon sa ninyo. Ito ni siya guys, ang souvenir nga nadawat ni William. Tanong natin na siya o ng halad ng bata. Ta. So, ito na ni siyang bonggagon. Unbouquet na ta, unbouquet. Okay, sorry ta dire. Hari ka may, higdari may. Okay, so nice pega siya. Sa ako sa pag-down sa Maika. Okay, ito na siyang kampihan. May ribon tigungan. Napakasayang magamit kaya ko doon. Isa-isa siya. Isa na kakapon. Nakawit mo ko sa kamera. Sa may buta ang kamera. So, ito na na siyang kampihan guys. Nuog. Pwede po siya nga kadabit ang pang blazer ana. Magamit ko niya kani dahil kaning ribbon nga kailangan ako natangtang is separated dahil siya sa isa pa ka ribbon na gibangan dara. So na siya ay bangan nga black silver nya iskas tapan pud siya. Sa so, tanawon sa sunod. Nasa mo diha. Sa may ha? Makasat ko ba? Nalaya na po. Siya something cellophane. Pwede siya ba? Cellophane cover. Then another scotch tape. Kini siyang yung mga curve di ay kani is kuan na din siya mga
pieces of kanang cellophane paper ni siya, cellophane paper. Cellophane nga gilukot giingani siya pag shape, then gipapilit sa likod. Dili gyud siya usa ka hole nga gitako nga sana giditso bat gigunting-gunting pa siya una. Sa gitaod. Dara guys, ang buwak, laya na siya. Dan ilabay na ni nato kaning foam pod kay. Ilabay na dyan dito sa halingan ko. Go. Goodbye. It's time for you to goodbye, flower. Ha. Danderang. Oy, napa juda. Napa yaw nabilin nga mga dahon-dahon. So, dili de po siya sayon magamag okay guys kay mga nananjud kamao ka mo kuan sa yang cover para nandito siya tanawon. Dili man siya usad kabuogi. Gunting-gunting man siya na ininay duha kay ngani katason. Duha mo ni siya ang pinaka nasa likod. Wala ko kay baw. Pinaka sa likod. Then kani sila mo nang sa kilid-kilid. Kani nga gagmay. 2 3 4. So upat ka gagmay nga kuan. Ako kay baw lagi undoy. Nanay duha ka murag ka ng nipison nga hapin mo ni siya ang nakaputos jud sa flower nga na ay foam. Okay, dara. Anja. Dara pod ang mga kini nice ni siya gamiton. Gamit din nato. O kining mga ribbons. Ja, kining mga uban ito man siyang pang uson. Ang labay na ni. Tara, mga petals. Like a rose trampled on the ground, it took the fall. So, ilabay na ni nato guys.
Goodbye. Bye. So, nahuman ako ganang unbouquet. So, ako na nahipuson ring mga nabilin ng mga wrapper kaya magamit man na to. Pwede na siya pang design sa tong bongbong o kung kita na po yung magamag bouquet. Char. Dito ay bouquet bawang saon. Libog. Yun sa to. Pero ako nahipuson kaya magamit to. Ano. Ito na siyang balutin. Safety na nato para dili maduwaan og bata. So asa udang. Ani lang gyapon siguro likod sa TV. Kay ako nang gamiton. Siguro ako nang siya i-design ani. Na kung gisi-gisi naman yun. Hulihan na ako. Okay. Siguro guys, more to for this day, for today's vlog, more to akong mai-share sa inyo ha, ang pagtangtang ug ang paglabay sa bouquet. No, nalabay na gid siya ang buwa kay nalaya naman niya. Lain naman tanawon sa tubangan ibabaw sa TV. Ako unta tong ikuan. Ipabilin na didto kay design kita pero maot man tanawon, lain tanawon. So wala na di siya pakinabang no once malaya na. So mao na to, akong gi-recycle. Ako i-recycle tong iyang cover, akong gitapigan kay para basin di ay nako magamit adto kung sa akong himong design ni sa balay char. So more ta guys, thank you for watching this video and I hope nga na-enjoy ka. If you do, please like this video and subscribe kung wala pa ka naka-subscribe, and I hope to see you on my next vlog. Bye! God bless you all.